tay Brad, layo naman kayo ka nga tuyok ba eh. Oo naman ko dito Brad, kanang na maroon nga gate Brad, kira Brad. Sige na Brad, lagda na Brad. Ako talaga kita. Lugar na Brad, yung mga nitili ah. Sure ba? Mau kaya ni? Anya ako sa klaro na, baba na Pirino be. Maroon nga gate, ug pula nga atop. O, mao na yun eh. O sige be, imong pliti. Ha? Pliti. Nakay sinsilyo dra Pirino? Wa lagi. Wala. Napatay wa may kwarta. Ah, boss! Kadali lang ha. Mangayo sa mig pamilite. Uy! Naunsa? Di pwede na. Kalayo itong ganina si Tiktoy Tuyo. Wala mo ko sinsilyo dre. Kalma lang lagi. Matagaan lagi ka. Ako rin bahala ha. Dala ka pabot. Ay pwede sama ka sa mo. Sama baba na para mutuod yung ka ba. Tara. Tara. Ayo. Yo. Saman. Magunsa ta diri ah. Unsa ang promise ni kuya sa imo ha? I-shopping ka, di ba? Oo. Ganun diri aman ta, di ba? Sa mall man ta. Alangan. Kaya nga atong financier taga diri man. Ha? Si financier. Ay, man. Ha, stay put lang ka diri ha. Kay tagon sa nako. Ayo. Madam. Ayo, madam. Ngayon na nga yun. Kinsan na? Ah, si Mr. Lim ni madam. Ito, nakailan mo sa samal ba? Tumbulit na kailan ako sa samal. Madam, ngayon na madam. Oh, padulong na. Ulat na lang. Madam. Sige, tangyot. Sa gawas ba? Hindi sa gawas. Uy! Hi, babe! Ay, madam, kaning, di ba, kaning, itong ingon mo sa kuha ba? Sa asa to, uy! Itong, anak ka. Iparemind sa ko, Uy! Anak ka ba nga mo kung i-shopping sa mall? Ay, tama din, no? Di ba? Ay, limot-limot din ka madam ba? Ayaw, pag ingon anak mo. Dugay-dugay na pabiya to, no? Uy! Limot mo rin, madam. Ayaw, mama, sige ka sa kuha, mama. Anak ka siya, ano? Kasi mo pa ni mong kauban? Ha? Kasi po doon na nadala-dala dyan kag mga igsuon. Dili, uy. Suman na, uy, basta atong sabot na ikaw kong gastuhan na ikaw kong shoppingan. Ako na lagi, pero patagan na itong pagkaon, madam. Duha pa jud ka buok, gasto kaayo, napa jud ka. Na! Agi-atay. Yati ni altura ni mamayutay man di ay. Ano ka pala? Kaki ka ng isa. Ako nang mangod, pero ka ng isa, habal-habal driver na siya. Kana, si Moban po na ha. Hindi siya, Moban, uy. Boss! Warmi, uy. Kaya ba kayo na? Ay, 100 nun, 100. Mahala po yung pability, uy. Ha? Kalma lang ko, dira. Boss, kadali lang ba? O, dira, o. Kaya na eh. O, pasina dito ka, o. Kanira, 100? Sa pito na itong katuyok-tuyok. Kasi, pag yun. Grabe, kung kain nagpalagda, ay, last big di ka maplitihan. Bawian na nga orang 100, Ay, babe. bawian na lang na, B. Oh, ay, palailan na ako, babe. Mangod ako, babe. Ano dala-dala, gigil pag. Mangod ako na, eh. Layo na kayo mugnaw. Sila yugnag. Ay, oh, medyo layo. May layo mo kuning amahan, good. Hindaw, tao na or pag? Ah, grabe po kasi mong mangod ba mo. Ay, tao mo, good na. Pakita rin mong smile. Gawas dila. Say, Uy, Diyos ko, mo naman nagmamaak, uy. Hindi mo na mamaak, ma'am. Kalma lang, Pirino, ha. Isa pang musig, ha. Ubanon ba yayanin mo? Nawayon manggay kang bayuta ka. Uy, sure lang, di man na hinaway. Tinudan man ako, Gusto day kang tinuod day ha? Usa man nga tinuod. Giuyaw ka sa kong kuya, kay tungod karon nakwartahan ka. Ba, Pirino, taka ramang ka, ma'am. Dili na tinuod. So nakatinuod, Dili na tinuod. tinuod, eh. Ayun, si taka-texture doon sa kabi. Ayun, ka na sino. Ayaw ko, Rick, nitugan ni mong mangod sa Wala, oy, buwang love. Kita, kiss. Kwarta rin mo ako sa... Kiss. Kaluod ba anoy? Kailan di ha? Bilin ka ron. Tara, ta. Oh babe, nanata sa mula, bantay na yung mangod na basig makapaak na ba? Grabe, pag gusto mong mangod, babe. Dili ka na Ang na makapaak. pinagasto mo sa makapaak na bantay yun Dili ka na ha? na bala na. Ayaw pamaak ha. Ayaw pagkiat ha. Tapos, Nabehib lang ha? magbihib lang ka. Manulod na ta sa mall ha. Nabig, ikaw nabig. Ikaw may Basta. gusto sa mo ha. Kuya, Naintingon ba? Ay, sulit ba? Gusto ko ba? Ha? Gusto ko ba? Gusto ba? Ay, dili na, dili Dili lang. Kulit sa badya. Gusto ka, ani? Gusto ka, ani? Gusto ka, ani? dili lang. Ano man? Oh, mamili na doon siya no.
Ay, kasi dikit akong mabiyaan kung mangod, Eh, makapaakod. sige na na, uy. Pasagi na yung mangod na. Nang makapaakod ako kay kagasto ato. Okay ra. Bagay ni si Moha, oh. Pambabae mana. Babae makaglaw. O lalaki man ko. Lalaki. Sige, pamili na. Pero, Uy, tanawang price ha. Basta daghan kayo nakuhaan ba? Dili, lagi nadaghan lagi. Ikaw rin bila akong budget, ani. Ipamili pa rin, no? Kung kana. Suta, isukod. Ay, gamay kisa. Ay, gamay kayo siya. Mangita tayo, gamay daw. Mangita daw tayo. Excuse me, Ay, ma. kini na lang ako. Naway pang tatay og size, ani. Nga lang. Wala na dilain. Tama na, yun ang pagpalit. Ano, uyan lang papalit na. Dito lang ako, shopping. Kani Perino, gwapo ni Perino. Ay, gusto kayo na, tagko. Namili pa yung mamahalon, uy. Daghan na mo na pilian ba? Sige na lang, good. Sige na lang, Bob. Sige na lang, good na. Good, Okay tag mo, ha? Gani, magkuha, pili. Ikaw kakuha po, isa. Tama na na yung duha, kabuko or isa. Tama na niya. No, tama na. Ayun, sige, sorry na. Tama na na. Tama na. Dapat may sanina. Dili na. Dili na. Napa may Okay sanina. na, Pangawa, dig lang tika demanding kay mo manghud. Sige na, karoon na, bitaw. Karun. Oh, ikaw magbit-bit ko. Ikaw na magbayad. Ako yung magbitbit. Ako pa yung magbayad. Ako pa yung magbitbit. Nga lang nga, lain po kayo. Oh, relax ta, Dre Perino, ha? Relax ka. Kung mga baga, pagdagway ni mga iksuna ni Uy. Gasuha po mga laki, Uy. Sunod ha, di na ka muuban ha. Di na muuban. Nalipay ka sa wow, magipalit yung mga. Nga kayo, manaman tag-shopping. Asa man taron? Sa asa taron? Asa ta? Hala. Asa taron? Mga Duwa unta. mo. Mga on. Mga Uy. Ay, talaga. Mga on naman. Oh, gutom na mga ba? Mga Ikaw on. na dapat ikaw ba kung shoppingan dili manghud? Ay, mga unta tama, mga unta. Gastuha po mga laki, Uy. Patay mahimo, gipili mo na nimo. Dapat gastuhan jud mo akong mangod na si Perino. Pero nasa ko'y game nga introduce niyo mo niyang Aurora game. I-click niyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka na register og login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration mo tanong ng cellphone number, password ug verification code og referral ID din automatic. Makasulod na ka sa Aurora game na klase-klaseng dula na Dragon Tiger color game ug uban pa. Pero ako i-try ng color game kay color na. Dawagan na ka gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Butang ng GCash account, OTP, tapos amount nga withdraw din, automatic maka-withdraw na ka. Nya gusto ka magdula pero nahotan kag coins, i-click lang nimo ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Ikaw ray bahala kung pila basta kay GCash gapoy gamitan yan. Sama nagits na nimo. Kung nagits gali nimo, oh. Mangaon sa minduan ni Perino.